What's up mga bitokon? Yes, I'm back, sinibak, gihubak. This is your boy, Rio. Nga anak ni Nerio, nga taga Barrio. At your service by. Uy. Nay, what happened? Magulanon na kita ron. So may problema? Wala man? Really? Murang nag-away na po mong suryo, no? Wala na mi. Nagbulag na mi. Nakigbulag kay gikapoy na kuno sa relasyon. Pero tuwa sa uban, nagpahulay. Pwede day na. Dili ka basta lang bubuhi sa usa ka long-term relationship. Unless kung naa na kay bag-ong nakita. Unsa na? Basta lang musulod sa imong unahuna nga muundang na ka. Basta lang kanang makigbulag na kay wala na daw siya gugma, pero ang tinuod napa di ay kung imong pangutan-on kung unsay rason miyong lag basta lang pokrita. Kanang gisaaron ka ba nga ipailaila ka sa iyang mama o papa? Dayon, ang naasin ng unona, ang sunod ana, mamalay na. Wow! Kilig kay kadiha. Pero nangamatay na lang ang taon ang mga ginikanan. Ug hantod nagbulag na lang mo. Wala gi ila-ila nga nahitabo. Mayo na lang na. Kaysa adtong ipailaila ka. Ipailaila kuno ka sa ginikanan. Pero nahadlok ug naulaw. Mingon na lag sikuan ngayo kunog tanglad. Kanang grabe ninyong away ba? O nagbulag dayon mo. Dayon imong gipanabi sa kadaghanan ang mga negatibo parte sa iya ha. Unya, ningon ka pa nga dili na gyud ka makigbalik niya. Pero milabay ang pila ka simana, imong na-realize, ginahawa na gid nimo na makigbalik sa iya ha. Pero dili na nimo mahimo tungod kay naulaw na ka sa imong ipanabi. Kabalo ka ba unsay tawag ana? Gaba. Kanang napugos ka lang ba nga makigbulag sa imong uyab kay wala siya nagustuhan sa imong ginikanan, nag-uol kag ayo kay wala kay mahimo. Kay kumusupa ka, ipaundang ka sa pag-eskwela. Sakit no? So sad. Kanang bulagang kalagkalit ba? Unya wala kay clue og asa ka na sayop. Di ay naay naghatod-hatod og istorya nga dili mao nga gapangdaot nimo. Nagitaw nga mga suyaan. Na ba kay gusto sa imong uyab o insecure lang? Kanang gitago na lang ninyo inyong relasyon ba? O nagpalakaw na lang mo nga nagbulag na mo sa imong uyab tungod kay wala siya maangay sa imong mga friends. Naagay mga friends nga manablahay. Kumo wala sila yung mga uyab. Labon mo kiyat na lagog ila. No? Kanang wala ka na ganahi ba sa inyong relasyon? Dayon, imong uyab, nakigbulag nimo. Siyempre, nisugot ka. Ganahan kayo ka. Para ang resulta, luoy ka, siya nito. Oy! Ayaw ka. Kaya ang uban diha, kung kinsa ni gibulagan, mo pa'y una na kauyab. Kanang nagbulag na mo ba? Unya, nakontak lang gihapon mo para sa sustento sa inyong anak. Dayon, kalitlag ka itok ning usa, iyang gusto, makig-6 una, kaya maghatag mo kwarta. Tulol is waving at you. Paluma bitaw biya. Dili ra magdugay, magbulag ra gihapon na sila. Linya sa mga chismosa, hilabtunon, og mga suyaan nga mga tao. Tuod man, wala gid sila masayop. Kaysa inyong pamuyo, wala na mo nagkasinabot.
Karon, lisod na buhian o gibarugan na lang ang relasyon nga nakahikot. Let go! Para sa ikaluwag sa inyong ginhawa. Pasagdi ang ubang tao nga walay naitabang sa inyong pamuyo. Sunda kung unsay gusto sa inyong kasing-kasing. Kanang gabulag na buba, unya ga-sex lang gihapon mo. Hoy, unsa lugar na? Friendly sex? Kanang gaplano ka ba nga bulagan nimo imong uyab pero sadyang nagkita na mo naunan kanyag bulag. Oh, it's a tie. Kanang dili madawat ang pagbulag ba? Ikamatay kuno niya. Sige gubog-gubog, wala na sa kaugalingon. Pero tingala ka kay sunod bulan nagminyo na sa lain. And the Oscar, goes to siya ang babae nga akong higugmaon hantod sa akong kamatayon. Pero ni abroad lang gani ang isa. Wala nakapugong sa gibati. May aring king sa lain. Pagkalami ko siyon sa giti. Huyang na klase nga pagkatao. Dili magsilbi anang LDR. Unsay LDR? Los mo dong reje. Kanang gibulagan nimo imong uyab ba? Kay nagpatuo ka sa tambag sa imong best friend. Pero tingala ka na lang kay pila ka bulan ang milabay. Sila na pud ang nag-uyab. Halas ka girl. Kanang kabulago na kaayo ka sa imong partner ba? Pero dili nimo mahimo kay siya raning tao nga misabot ug mikaon sa imong ngilad nga batasan. Batasan nga dili makaon sa iro. Rock, unsay lasa? Unsay lamian ang batasan? Basta gani magbulag ang mag-uyab o magtiayon. Ingnon dayon nga third party ang hinungdan. Dili day pwede nga nangahupas na ang mga gugma. Really? O wala na nagkasinabot sa pamuyo. O gipili na lang nga magkanya-kanya. Unsa na? Uy si nga chicharon. Ang sunod puros hangin. Then, to move forward. Move forward sa iyong mata. Abi nimo sa panagbulag nagiusanan nila nga na ay diferensya. Nguyon ka magsadili ang hinungdan sa panagbulag third party. Really? Irresponsable nga pares o ang usapod niya na kining mga ugangan. Mga ugangan nga hilabtunon. Ngunang sa unang panahon na swerte gid kaayo sila Adan ug iba. Nga naman, wala man sila yung mga ugangan. Atin ni mo lang ga. Basta gugma na gani ang matigbabaw sa usa ka relasyon. Bisan wakwak o balbal pa na imong pares. Wala gi panagbulag nga mahitabo. Hala, tinod na. Nag-strong na lagi ka maninay. Amo tong si Soryo. Nga naman, ako rin isang gisukod kung asa taman iyang gugma. Nakigbulag ko niya. Ang panghak, isugot man dayon. O karon na ay bagets nga iring-iringan. Ouch! Shout out! Yes, shout out sa iyo, Gemma ng RPIC Sabic. Girl, thank you sa Foundation Day. Sa dress na ito, nakakabag. Shout out din kay Jackie. Hello Jackie ng Building 3. Salamat, thanks for the Foundation Day for today. Okay. At saka sa eyeliner. Shout out kay Jubel, nakasama ni Bunny. Hello Jubil, thanks sa lipstick. At hi na rin sa kasama mo na si Bunny, aka Shy Kai, ang batang bronzy. Amping. Paul Kalogs TV. Salamat Paul sa hairdo. Shout out ako kay Paukams. Paukams, shout out sa iyo. Salamat sa support Gaw.
unta mapulutan nimo aral lang akong mga inspirational o mga motivational Shout out nga kay, video. Alan Batong Malaki. Charot. Lance and Vince. Hello Vince. Hello Gaw. Hello Lance. Hello Vince. Keep on vlogging. Shout out sa iyo. Shout out ako sa akong amigo. Ramel. Ramel na nagba-vlog na rin. Masipag pa. Yung channel Ramel Sherbo Official. Buhay Probinsya. Please subscribe. Hello Takins. Hello Maninay. Shout out sa inyo. Hi Sir June. Amping kanunay Sir. Marty Tuele. Hi Gaw. Lot. Hi Lot. Gaw. Amping kanunay. Kalimot ko sa channel sa yung bana. Sorry. Hello guwapa. Shout out sa iyo. Dikis TV. Hi Gaw. Hello guwapo. Amping kanunay. Support lang po sa mga small YouTuber gaya namin. Yes, support. Hello sir, stay safe. Hello Dantiox, aka James Tally. Hello Don Asi, Judith, Meridel, Lionel, Luz, Rodel, Butchoy, Livy, Gaw, Amor, amping mo diya kanunay. Ayaw lang kayo ninyog bilara si Dantiox kay you know na. Shout out kay Sano, Doc Pedro. Hi Doc Pedro. Kay Inday Waray, Inday Neil. Hello Neil. Keep on vlogging, no? Keep on cooking. Salami ni mong niluto. Nahimut ka ba? Kung nahimut ka, subscribe po. Tuslo ka ang bell, tuslo ka ang subscribe. Dahil ang notification bell, iset ni mag-all para ma-notify ka sa sunod na akong mga video. Sentimental kayo nga video, makahilak ka. Makahilak din ka. So, mauro to. Og bye! Adios!